thank you for dropping by again. This is TV Jerry TV channel, and welcome everyone. Og mga kaigsoon ang kukigilaan, kumusta namong tanan diha? I believe and I wish nga namo sa maayong mga kahimtang o panglawas. Most especially ready tani ining taknaa karon sa kahaponon nga maminaw sa pulong sa Dios. Ining taknaa akong basahon mga kaigsoon ang kukigilaan ang usa ka pangutana nga gipaabot kanato dinhi gikan kay Sir Kim Kim Pang, no? Sir Kim Kim Pang PUNK TV. So matod pa niya akong pangutana nimo pastor sa Mateo 16:18, si Hesus Kristo nagtukod og relihiyon o iglesia. Matod pa nimo nasayop ba si Kristo sa pagtukod niini? Ikaduha, unsa di ay purpose sa pagtukod niya niini? Matod pa nimo ang tubag Epeso 5:23. So maingapon diha nimo Sir Kim Pang TV. Salamat sa imuhang pagpadangat sa imuhang pangutana diri kanako. And I appreciated it so much. O usab mapasalamaton ako nga ang imuhang pangutana nga gipasupot nga rin ako usa ka pangutana nga adunay pakapin nga tubagdaan. So nalipay ko nga mipadangat ka dinhi sa ako og pangutana nga gipakapin na nimo daan og tubag. So matud pa nimo ang tubag sa Epeso 5:23. So again, atong utrohog basa mong igsoon, pangutana, no? Alang, akong pangutana ni mo, pastor, sa Mateo 16:18, so, si Jesus Cristo nagtukod og relihiyon o iglesia. Nasayop ba si Cristo pagtukod ni ini? So, ako lang i-correct gamay, no? Ang words nga imuhang gigamit. Matod pa ni mo, si Cristo nagtukod og relihiyon o iglesia. So, ang bersikulo nga imong gihatag, ang referensya nga imong gamit ang Mateo 16:18, wala maghisgot nga si Kristo nagtukod og relihiyon. Ang bersikulo naghisgot nga si Kristo nagtukod og iglesia. Unya atong basahon ni mga kaison kong kigalaan. Matod pa nimo, nasayop ba si Kristo sa pagtukod ni ini? Dili masayop si Kristo mga kaison kong kigalaan. Siya usa ka Dios nga nagbaton og kalawas aron ma ipaabot sanay nga pagka lingguwahe mga ison, mapaabot nga ri kanato sa kalibutan ang maong mensahe sa kaluwasan mga ison. Dili masayop si Kristo, wala siya nasayop. Matod pa nimo, nasayop ba siya tubag nako? Wala. Unsa day ay purpose pagtukod niya niini? So again, ang ihang gitukod mga igsoon dili relihiyon, kundili ang ihang gitukod iglesia, no? Unsa ihang purpose? Sa unahan ato ni hisgutan mga ison kong kigilaan o kanimo Sir Kim Pang TV kung unsa iyang purpose ngano nga nagtukod siya, no, og usa ka matud pa dinhi usa ka iglesia. So gusto na kong basahon ato ning bersikulo mga kaigsoon kong kigalaan nga gigamit sa ato ang amigo sa pagpadangat nga rinato sa maong pangutana. Mateo 16:18. Pulong ni sa atong Ginoong Jesucristo, matud pa sa atong Ginoong Jesucristo, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia, og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog niini. So again, ang linya bantay ninyo, matod pa ni Kristo, pagatukuron ko ang akong iglesia. Wala siya nagingon mga kaigsoonan ko kigalaan nga pagatukuron ko ang akong relihiyon. Ang iyang gisgutan dinhi nga ihang pagatukuron matod pa sa atong Ginoong Jesucristo is ang iglesia. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Now, kung atong tunan mga kaigsoonan ko ang original language of the Bible, diin ang New Testament gisulat kini sa Grego nga lingwahe. Ingon ini mga kaigsoonan ko ang lingwahe sa Greek. Pag ingon ni Jesus, I will build my church in English, sa Greek mga kaigsoonan ko Bible, ingon ini imong mabasa, oiko dumiso mountain ecclesian. Akong utrohon, in Greek, pag ingon sa English, I will build my church, oikodomiso mountain ecclesian. So ang word nga ecclesian is from the root Greek word nga ecclesia. Unsay buot ipasabot sa ecclesia mga kaigsoon ko kigalaan, sumala sa Greek Dictionary of the Bible. The word ecclesia means the called out
once. Mga tao ni sila, mga kaigsoonan ko nga gipanagtawag, mga tinawag nga mga katawhan. Mao kini ang kahulugan sa word nga iglesia or ecclesia in Greek. Again, si Christ wala maghisgot nga magtukod siya og relihiyon. Ang iyang hisgutan, mga kaigsoonan ko, og kay galaan nga pagatukuron is ang iglesia. Kung atong tan-aon ang English word religion in James chapter 1 verse 27, mga kaigsoonan ko, higalaan, mabasa nimo dito ang word nga religion, no? Ingon ini ang English, mga kaigsoonan ko, nga translation of James 1:27, wherein ang word nga religion mo igusto na kong atong tan-aon. Matod pa ni James 1:27, pure religion and undefiled before God the Father is this: to visit the fatherless and widows in their afflictions, and to keep himself unspotted from the world. So ang first phrase nag-ingon, pure religion undefiled. So tanawa ang word na religion. Kung atong tanawning word na religion sa English, mga kaigsoonan, kung ngadto sa Greek word na original language of the New Testament Bible, ang word na religion in Greek is thrησκεία. No, the word religion in Greek is thρησκεία. Wala mag-ingon si Jesus, mga kaigsoonan ko, sa Matthew 16:20, oikodomiso mountain thρησκεία in Greek. No, ang iyang ingon, oikodomiso mountain ecclesian. Ecclesia. So church, I will build my church. Ang iyang build church, ecclesia sa Greek. Unya, sa ako nang gikaingon, dili religion. No, kay ang religion sa Greek, thρησκεία. Wala man siya nagamit sa word og nga thρησκεία sa Matthew chapter 16 verse 18. Ang iyang gigamit nga word ecclesian, which derivative from the word ecclesia sa Greek, mga kaigsoon kong higalaan. Now, padayon ta sa unahan. Kining maong iglesia nga gitukod ni Jesus, mga kaigsoon kong higalaan, dili relihiyon, no? Wala siya masayop sa pagtukod ni ini. Heartbeat ni sa God nga mutukod siya o pagatukuro niya ang katawhan. Sa ako nang gikaingon, called out once, mga tao ni ang church, dili building. Ang church, mga kaigsoon kong, mga katawhan kini, ang buot ipasabot. So, nangandoy siya sa pagtukod ni ini nga group of people. Gitawag ni siya, mga kaigsoon kong higalaan, nga mga Christians. Sa mga buhat, kapitulo 11, versikulo 26, gusto lang akong basahon ni mga kaigsoonan ko nga part, Kristohanon ang tawag o ang pangalan sa mga tao nga nagsunod kang Kristo o mga katawhan nga gipanagtawag. Matupas bala ang kasulatan, buhat 16, 26, versikulo 11. Gusto na ko nga basahon nato ni mga kaigsoon. 11:26 sa mga buhat. Mao kini ang giingon sa pulong sa Dios, og sa iya nang nakit-an siya, iya siyang gidala sa Antioquia, og sulod sa tibuok usa ka tuig sila nakigtigom sa iglesia, og ilang gipanudloan ang usa ka dakong panon sa mga tao. Og sa Antioquia ang mga tinun-an didto sugdi pagtawag nga mga Kristohanon. So mga Kristohanon na ni sila, mga kaigsoon ko, ang tawag ani nila. So kining called out once, as a group, gintawag kini sila nga mga Kristohanon. So sa ako nang gikaingon, mga kaigsoonan ko, dili ang kining ang church, dili kini siya makaluwas, no? Or ang religion, ingnon tala lang. Dili ni siya makaluwas. Why? Because ang manluluwas, mga kaigsoonan ko, kigalaan, si Jesus, no? Because he is the head of the body, which is the church. Mao na ni ang gigamit sa atong igsoon, Circum Punk TV, no? Ang Episo 5:23, mao kini ang giingon, for the husband is the head of the wife, even Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. So mga kaigsoon ko, kigalaan, naghisgot ang versikulo nga si Jesus ang head. Maingon nga ang bana mo ay head sa iyang asawa. Si Jesus maupod ang head sa church, iglesia. Matod pa niya, si Kristo mao ang ulo sa iglesia, and he is the savior of this body.
So ang body, mga kingsmo, which is the church, from the Greek word ecclesia, dili ni siya makaluwas. Kundili, maokini siya ang luwasonon. Kinsa ang makahimo sa pagluwas? Ang head of the body, head of the church, which is Jesus Christ. So ang body dili makaluwas. Ang head sa body mao ang makaluwas. So sayop ang tao nga muingon nga musulod mo diri sa among relihiyon, maluwas mo. Kung magpamembro mo, kung magpabautismo mo, maluwas mo. Kay ang relihiyon, mga kaigsoon ang kagalaan, dili ni siya makaluwas. Ang makaluwas, si Jesus, which is the head of the body, which is the church. So klaro og tataw, mga kaigsoon ang kagalaan, nga ang church, katauhan kini sila. Og dili ni sila makaluwas. No? Ang makaluwas ni ining group of people, of followers of Jesus or Christians, mao ang head nga si Jesus. Nor, labi na nga dili yun makaluwas ang relihiyon. Kaya ang relihiyon, mga kaigsoon ko, it is as matod pa din sa ato ni siyang gikuhaan o meaning, mga kaigsoon ko, ining word nga religion. Atong gikuhaan ni siya kini Triskiya nga Greek word sa religion. Ato ni siyang gikuti-kutihan gayod sa pagsusi kung unsa ang buot ipasabot ni ning Triskiya. Triskiya means a ceremonial observance or way of worshiping. Mauna siya ang Triskiya. A ceremonial observance or way of worshiping. Ang way of worshiping ay dili na siya makaluwas. No? Ang ceremonial observance, dili na siya mao ang manuluwas. Ang manuluwas, mga kaigsoon ko, si Jesus yun. No? Either sa duha, dili yun sila pwedeng makaluwas. Either ang religion or ang church, dili yun ni sila makaluwas. Ang makaluwas si Jesus ragyod, mga kaigsoon ko, kaigalaan. Because, ako nang gikaingon, ang religion or ang church, wala kini siya'y dugo nga maula ibabaw sa cross, sa kalbaryo aron mapasaylo ang atong mga sala. Ang religion or church wala kini siya'y lawas aron malansang didto ibabaw sa cross o mamatay nga pinaagi sa maong kamatayon makabaton kitang tanan sa kinabuhing walay katapusan. Dili ni sila mga lansang sa cross o wala usab kini sila'y mga dugo. So ang manuluwas gayod ra mao si Jesus. Mo na gisgutan ni mga kaigsoon ko ni Apostol Pedro sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12. Siya maingon nga walay laingalan gihatag silong sa langit taliwala sa katawhan nga pinaagi ni anak nga ngalan maluwas ta ngalan lang gyud ni Jesus. Acts chapter 16 verse 31 matod pa ni Paul, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thine house. Mutuo ka kang Ginoo Hesus ug maluwas ka ikaw ug ang imong panimalay. Wala siya magingon nga magpamembro mo sa church, magpamembro mo sa relihiyon ug maluwas ka mo. Miingon siya, believe on the Lord Jesus Christ. Bisan pa mga kaigsoon ko, si Santos nga Juan, nagahisgot usab siya nga si Jesus ragid ang makaluwas ka nato. John 3:16. Nagingon ang pulong sa Ginoo, for God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. Bisan kinsa nga mo salig, bisan kinsa nga mo tuo kaniya kan Jesus, makabaton sila kinabuhi, dili sila malaglag. Hinunoa makabaton sila o kinabuhi nga walay katapusan. Klaro og tataw mga kaisunong kukikilaan nga ang relihiyon or ang church dili makaluwas kung dili si Jesus lang yun. Again, atong balikan ang imong pangutan na Sir Kim Punk TV. Si Jesus wala nagtukod og relihiyon. Si Jesus nagtukod og church. Og ang maong pagtukod niya sa church, mga kaigsoon ko, sa ako nagkikaingon, aduna kini siya katuyuan. Nangutan naman kag unsay iyahang purpose, no? Atong balikon ni imong pangutana, kung pangutana ni mo pastor, sa Mateo 16:18, si Hesus Kristo nagtukod og relihiyon o iglesia. No, wala siya nagtukod og relihiyon, iglesia ang gitukod. Nasayop pa si Kristo sa pagtukod nini, wala siya nasayop. Unsa di ay purpose sa pagtukod niya niini? So atong tanawon mga kaigsoon ko, ang purpose dili ning Epeso 5:23 nga imong gihatag nga tubag kunuhay, no? Kining Epeso 5:23 naghisgot ni mga kaigsoon ko nga si Jesus ang head sa body which is the church, unya siya ang savior kay siya man ang head. Okay. Padayon ta unsay purpose mga kaigsoon ko sa pagtukod ni Jesus sa church? 1 Peter chapter 2 verse 9 mo kini ang tubag.
But ye are a chosen generation, a royal priesthood, an holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praises of him who hath called you out of darkness into his marvelous light. Nainom do mo mga kaiso na kukigalaan ang meaning sa word nga ecclesia, the called out ones. So naghisgot din hi mga kaiso na kukigalaan nga gipanagtawag kita sa Dios, gihawas kita niya from the miry clay of sin and death. Iyatang gihawas gikan sa lapok sa yanang sa kasalanan, gikan sa mangiob nga kahintang sa kasalanan, no, into his marvelous light. Ang purpose niya mga kaisan ko is that, sa ako nang gibasa, that you should show forth, no, the praises of him who hath called you. Aron inyong igamantala, inyong ikapadayag, inyong isang niyaw, isugilon, isulti, ibungat ang mga pagdahid, no, sa Dios. Inyong ipaambit ngadto sa uban ang mensahe sa kaluwasan. Inyong i-share ngadto sa uban ang ebanghelyo, mga kaigsoonan ko, ang kamatuoran nga maoy muhatag kanato og kagawasan nga mao ang pulong sa Dios, mga kaigsoonan ko kikilan. Mao ni ang very purpose of God, ngano nga nag-gracia o ngano nagtawag siya og mga katawhan gikan sa kangitngit ngadto sa iyahang katingalahang kahayag, para adunay mga tao nga magmantala sa iyahang pagkamaayo. Adunay mga katawhan nga musugilon ngadto sa uban pang mga katawhan nga wala pa masayod sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Wala pa masayod sa dakong gugmang gipasundayag sa Dios nga rika natong mga katawhan. Sa dihang iyang ipadala ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan nga mao si Ginoong Hesus, aron magpakamatay dito ibabaw sa cross. Dili tungod sa iyang mga sala kay siya walay sala, kunili tungod sa imo og akong mga sala. Aduna pay daghang mga katawhan karon nga wala pa masayod nini, mga kaigsoon ko higalaan. Ang purpose ni Lord kung ano nga iyang gi-raise ang church, ngano iyang gitukod ang church, ngano nga nagtawag siya daghang mga katawhan, mga kaigsoon ko higalaan, ngadto sa iyang katingalahang kahayag sa ebanghelyo, aron nga adunay mga katawhan nga mopaambit sa iyang mga pulong usab ngadto sa uban. So dinhi ko kuto mga kaigsoon ko kigalaan. I hope nga nasabtan ninyo ang mensahe sa kamatuoran o kanimo usab Sir Kim Punk TV. Again, salamat kaayo sa imuhang pagparticipate sa toang channel, sa imuhang pagpaabot usab, sa imuhang mga query, pangutan nga ri kanako. I hope nga do na kay teachable heart. I hope nga do na kay dalunggan nga igmat sa pagpaminaw o labaw sa tanan. Kasing-kasing gayod o attitude nga maninawaton sa pulong sa Dios, mga kaisunan ko kigalaan nga mao ang kamatuoran. Akong pangutana nimo pastor sa Mateo 16:18, si Kristo, Hesus Kristo nagtukod og relihiyon o iglesia? Wala siya nagtukod og relihiyon, iglesia ang iyang itukod. Nasayop ba si Kristo pagtukod nini? Wala siya nasayop. Unsa di ay ang purpose pagtukod niya nini? Ang purpose niya sa pagtukod nini is in 1 Peter chapter 2 verse 9. Ako nang gibasa, but you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praises of him who hath called you out of darkness into his marvelous light. God bless kaninyong tanan. O katong wala pa naka-subscribe sa akong channel, please do subscribe. Do na kay daghan pa nga mga pagtulunan sa atong Jesus Kristo nga mabati gikan dinhi. And again, aduna pud tay portion nga mo-inform ta sa public, mohatag-tag mga balita usab nga kaigsoon ko gikan sa atong lokal ra usab nga mga panghitabo. O usab mohatag usab kita mga entertainment, no? Do na tay portion sa atong channel nga mo-entertain usab kita. I am inviting all the music enthusiasts. Ako nang gikaingon, kamong mahiligon, kamong adunay mga talento dili lang sa pagkanta o kapag tukar o kapag sayaw o kapag balak, no, any kind mga kaigsoon ko kagala nga ma-entertain lang nato ang ato ang mga viewers, you are welcome in my channel. So God bless you all. I hope nga nag-enjoy ta og nakasabotas ka matuoran.